Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalagwag espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw kanintan, first of all, everything that we are taking up and what we study today are all based, of course, on the Holy Bible containing the thinking of God, now called the Word of God. Now, we all know, nasayod kitang tanan nga, as doctrinal believers, the key to understand and comprehend the Word of God mao ang pagpapuno kanato sa balang Espiritu Santo. And I presume that all of us know the mechanics of being filled by God the Holy Spirit. It is by utilizing the rebound technique nga gitawag kini og divine eraser, the principle of 1 John 1:9. Kay sa diha nga usa ka magtutuo hingalan o musugid sa ang tanan nga mga personal nga mga sala out of his life, he is said to be 100% controlled by the Holy Spirit. And that is when he is able to go right on sa iyang talagsaon nga espirituhanong kinabuhi nga gitawag og Christian way of life, a supernatural way of life. Therefore, magampo ta. We thank the Heavenly Father for the privilege and opportunity of studying your word today. We thank you for your grace that keeps us healthy and alive, and for uniting us and getting us together today once again, and be able to assimilate your truth, which is every believer's spiritual food. We thank thee that you made us members of the royal family of God through the baptism of the Holy Spirit. O sa imong pagbutang kanamo, yan ang talagsaong kapanahonan, otherwise called the age of equal privileges and equal opportunities. We now pray that you give us the concentration as we study your word today. Challenge us, motivate us to these things. We ask this in the name of the King of Kings and Lord of Lords, even the Lord Jesus Christ, our Savior. Amen. Maayong adlaw again, kaninyong tanan itong mga subscribers, mga followers, atong isig ka magtotoo. Niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan, Doctrinal Rationals. Now, ato nang nasayran nga usa ka magtotoo nga nagatuon sa pulong sa Dios apan wa kini niya magaling, wa kini ma-metabolize, dili gid siya magkakinabuhi sa espirituhanong panginabuhi. He cannot. He is only carnal ug busa mahimo na lang hinuon siya nga reversionist. Okay? So kay wa man niya ma-metabolize ang iyang gitunan o ikatunan nga pulong sa Dios. Gnosis believer siya. O kini siya, as gnosis believer, hypersensitive, pikon, self-righteous, and an evil person. Mo man itong gisgutan kagahapon. So, karon kay mao naman na iyang kahimtang, magkinabuhi na siya suod sa cosmic systems ni Satanas. Cosmic Dynasty 1, Arrogance Complex.
cosmic Dinosphere 2, hatred complex. Ug tungod kay siya karnal naman, magpakasala na siya sa common kayo mga personal sins, sama sa sala sa unahuna, sala sa dila, sala sa buhat. He is a miserable person. He is only a product of his decision. And he is totally divorced from reality in life. Kaya siya, he is preoccupied with himself. He only uses human problem-solving device instead of using the divine problem-solving gihatag sa Dios kaniya ingon nga magtotoo. Now, most sins are caused by emotional sin, no Bible doctrine. Thus, when problems come, ang buhaton niya ng maong magtotoo will only use denial, repression, projection. In short, that believer only uses human solution. Dili ang Diyos nun nga paagi sa pagsulbat. Ang grabe pa, he would really say, why did God let this happen to me? Muna common kayo nga cliche. So, makita niyo mo how miserable a carnal believer is. Now, can you afford to be in that state? He is divorced from the reality in life. So, produkto rin lagi siya sa iyang desisyon. Always remember, a believer who is negative and recalcitrant to the study and learning Bible doctrine, he is never able to execute his spiritual life. You see, two reasons why a believer is being rejected. He is not growing in doctrine. Under the law of responsibility, he is disciplined for wrong decisions. So what we sow is what we reap. Naman sa pulong sa Dios. Inomdumi, kadto laging 8 ka mga ang sa reversionismo. Reaction, distraction, frantic search for happiness, Operation Boomerang, emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, and reverse process reversionism. Mauna ang 8 ka mga ang sa pagka-reversionista. Watch out of that pitfall. Bantay. Now, can you afford to be a victim of this occupational hazard na itong mga magtotoo? Now, ang usagod ka negatibo nga magtotoo has the following possible personality. Okay? Muna niya ang personality niya ng maong magtotoo. Now, I'm talking about a believer. Ha? Dili ni unbeliever o ordinaryo nga tao. Believer siya. Luwas siya. Sakop sa rianong panimalay sa Diyos. And yet, tungod siyang pagka-negatibo mo, kini ang posible yun nga personalidad niya. Manipulator. Hilig ba sa pagpamaniubra? Di ba? Maunay din siya. He is a con artist. Unsa pa? He is hysterical personality. Short-lived enthusiasm. Unsa pa? Histrionic personality. OA. Overacting. Matulbas mga kabataan. Aktoron. So, mauna. Sa pipila ka mga posible nga iyang mayagumang personalidad. Okay, going back to the point of rejection. Once you are a victim of rejection or you are being rejected, take a good look at your spiritual status. Tanawa, susiha, tinuha yun. Now ask yourself, pangutan na imong kaugalingon, ana bagyod ko sa sulod sa operational divine dinosphere o sa gawas? Because if you are outside of the divine dinosphere, you use right away the first
problem-solving device. Rebound. No. Akong balikon. Just straight out. If you are outside, kung tuwa ka sa gawas, sa operational divine dynasty or protocol plan of God, use right away the first problem-solving device, which is, unsa? Rebound. Sugid ayon ang tanan nimo mga salang nabuhat ni nga dawa. You see? Spirituality is absolute. Either you are inside the operational divine dynasty or outside of it. Just as life and death are mutually exclusive, so are spirituality and carnality. Kasabot ka? No, ang usa ka magtutuo, nga tuwa magalunang o nagapuyo dito sa kanang cosmic dynasties, mauna ka kung iyon mo. He is divorced from reality. Wala na. Di na gini siya mailan nga magtutuo. He cannot be distinguished as a believer. Kaya nga naman, ang iyang mga practices, ang mga binuhatan, wag yun masibo sa plano sa Diyos. Wala. Kaya tuwa malagi siya pahimos dito sa sod, sa dapit ng may gahom ni Satanas. Whereas a believer who resides in the operational divine dynasty, he responds. Mo-respond siya, mutubag lang siya. He does not react to rejection. Niya, iya pag yung gamitan, karag impersonal love. Why? Because he winner believer siya. But while a believer who lives in the cities readily reacts, not responses to rejection, uban pag yun sa mental attitude siya. He's a loser believer. Now, rejection is part of your testing. So, you can utilize the doctrinal rationale that is pertinent to that kind of testing. Apan, ang pagsalikway, God, sometimes can be a kind of discipline for you. That is, if you're carnal. So, what should you do? Evaluate yourself. Where are you residing? Na ba ka sa operational divine dynasty or to sa cosmic dynasty? If you are in carnality, na kas pagkakarnal, tungod sa imo paglunang yun sa mga kasalanan, gamitin na yun sa una laging problem-solving device, rebound, and then ayaw hunong diya, keep moving. Padayon sa pagsibog sa unahan. So, evaluate yourself objectively, not subjectively. If a rejection is justifiable, meaning you are at fault, so you deserve to be rejected, then that is your opportunity to straighten out, sort out your flaw. Then be right again with God. Sabtagyo na. In short, gikinahanglan nimo ang paggamit sa doktrina sa grace orientation. To be humble. Pagka mapaobsanon. You see? Once you are rejected in life, paminaw, sa dihang ikaw gisalikway sa kinabuhi, self-evaluate yourself right away. Then, apply the right problem-solving device. No? Depende ka na kung nahinumduman ba nimo itong 10 problem-solving devices nagisangkap sa Diyos kanimo o walang nimo ka natagda. Hinumdumi. Our objective in our spiritual life mao ang pagkabot sa area of spiritual adulthood. By the way, there are two kinds of rejection. The following are objects of rejection. Ikaw mismo. Ikaduha, ang imong mga hinigugma, very, very close to you. Mga hinungdan nga kitang mga magtutuo are grateful to God for everything that happens to our life. Nga naman. Tungod kay we have the pertinent doctrines, the spiritual assets to use
aron nga kita will be able to deal and handle any situation in life, whether in prosperity or in adversity. Di ba ni? Tanan nga may tabo sa atong kinabuhi, adunay unsa hinungdan. It has a reason. Dili kay may tabo lang na nga hingunana. No. It has a reason. That's how to be an invisible hero. How to be a winner believer. And thus, how to glorify God in our body. Sabtag yun na. So, mao na nga, kung ikaw magapabilin diha sa pagpuyo sa dapit nga may gahom ni Satanas, cosmic dinospheres, ikaw nagahimo sa mong kaugalingong miserable. Di man yun na. It's a matter of choice. Kanunay natong ginamalmal din nang ano ng puting kabalik-balik na buta. Mao na. Ako kaning hatagang impasiya kanimo nga kining ato pagtuon sa pulong sa Dios sinilsilay. Ang sabot pasabot. Nga mo dukot gyud diha sa atong alimpatakan, sa atong kalag. Di na gyud nato na may hikalimtan. Mao nang kabalik-balik ning atong pagtuon dinhi. Gihatagan natong dakong empasiya. Kay labi na karong panahon na labis ka bagang duot sa mga katawan bisan mga magtutuo. Now, this is addressed to fellow believers nga wa na gyud magtagad sa pulong sa Dios. Ug nagapadayon gyud sila sa mga kalihukan sa ilang mga tag sa karelihiyon. Ang grabe pagyod kay di nagyod sila matarog kunuhay sa ilang pagbarog sa ilang relihiyon. Kay unsa kuno himatan maopoy pakamatyan. You see? Gusto ba ng pangunahuna? Di ni mo timbang-timbangon o gusto ka ba? You see? Now, tingali ni uban din ni umurag na igo. No, temehin mo. Sakit na ba yun ang kamatuoran, gusto? Sumuni nga itong gitudlo din atong gitunan din mao ang kamatuoran. Nara ni mo dawat ka ba o di? Ana kay kabubuton. Apan ang buot sa Dios nga ikaw magmadinaugon o magkinabuhi uban sa may kahulugan kanang maong pagkinabuhi mao'y naihinungdan. That you live a life of meaning, purpose, and with definition. Mao ka na ibuot sa Diyos, apan naraman lang ginanimo. Kung mudawat ka ba sa iyang mga spiritual assets nga gisangkap niya kanato. Wala ba giundang ang Diyos sa pagsangkap sa tanan na itong mga gikinahanglang spirituhanon? Wala. Niya, doon na pa gani siya labihas kadaghang mga saad sa iyang mga pulong. Ibaw ka pila? 7,000 promises diha sa Biblia nga gilatid kana alang sa atong kaayuhan. Naran na to lagi umutuo ka ba niya ng iyang mga saad. You see, God keeps His word. Dili siya mamakak. Unsay ang isulti tinuod kay siya hingpit nga Dios. Unya, ikaw kusog ka mo, simbahay ko no kaniya, apan wala kang kaila, kinsa o unsa siya. Mao ni hagit kini sa atong mga isig ka magtutuo, labaw nas mga di magtutuo. Nga kung ikaw buot nga magkinabuhi sa husto, tukma, sibo sa kabuton sa Dios, tuni ang iyang paymangno, tuni ang iyang kabuton, tuni ang iyang pulong kay na diha ang tanan nga gihan-ay niya ang kasulbaran sa bisag unsang suliran nga mohampak sa kinabuhi. That's how to be an invisible hero. That's how to be a winner believer. And therefore, how to glorify God in your body. Magampo ta. Amahan na mong langit, no, nagapasalamat kami kanimo, nining imong mga pulong. Pulong sa paghagit, aron kini, magahatag ka na mong pagdasig sa among
pagsibog sunahan, ingon nga imong mga anak, aron magkabuot kayod namo ang dapit sa paghimaya kanimo to the maximum. Salamat niya mo Bible Study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry hinaut. Imong panalinginan ang mga subscribers nga nagasunod din imong ministry sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo among Dios ug manluluwas. Amen.